Ay! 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 So what's up, break up? This is Kuya Renz and welcome back to my channel. Hello guys, for this video and for this vlog, it's exciting. Sorry po kaadyo guys, kay murag aga ang tutunilan karon ay katul pa kaadyo bitaw. Kasuway na po mo guys kanang kuan guys, kanang kiubo mo ba? So kiubo ka karong adlaw. Di po rin adlaw siguro po ay adlaw, so karon ang maganahin ako istorya kasi unsa ko mo buto sa vlog po tag hukaw na magani ron. Digo, nangalo lupa tag hukaw. Grabe jud ay pud no. So muna, so karon guys, for this video, for this vlog is magmukbang ta karon og upat ka pan syarok. Upat ka pan di makabusog. Tarong magbukbang ta karon pan upat ka buok. Upat ka buok nga pan pero para sa klase guys, kanina pana na kaning panas da guys atong kan ang karon siya. Magmukbang ta while ga istorya sa asa mo sa gugma or kwarta. So mga tong karon content karon gugma or kwarta nga wagaw it kuog kuan karon ay pan. So karon lagi at nang sugdan guys ina dapat to para guhin dugason kay nara pa si uwan sa bundak guwan din ta ka mag sinaptanay mo nang magsugod na ta. So karon guys, asa mo gugma o kwarta? Para na ho guys, karon panahon na. Karon panahon na is kaba na maka pandemic karon. So mura go pili ko sa kwarta kay pandemic basta guys ya. Lisod ba kaso guys ang uban may trabaho kada ang trabaho katong sa pandemic lagi. Usa na yung buhok mo nanay bangs. So karon panahon na is kwarta jud kanila non sa mga tao karong adlaw, kadlaw. Karon panahon na kay pandemic, you know, the samot taron sa kuan sa Alicia duol diri guys amo kay San Pascual naman mi guys ya. Alicia duol ra basta po delikado kaadyo magawas-gawas may nakawala ko ma kuan kay ning taas-taas na basta pero kuan kisis sa kanang kuan sa Alicia basta po taas-taas na mga delikado kaadyo man sila dito sila magdawat og mga kuan mga para nato nga mga kuan mga tao sa bawal sa sila dito mga tapok kan taas silang kis dito delikado sila dito. Atong tabang ampo naman to sila guys taga Alicia Bohol kay sila sila taas dito ilang mga kisis bawal naman po guys. So karon karon panahon na guys ang pilion na ho is kwarta kay of course kwarta kay samot na naman trabaho gamay tag kwarta kwarta pilion kay of course tay mga bugas sudan nga na binta kuan mas kuan pa jud guys mas worse pa jud sa Manila o kat mga tawo nga wala trabaho kay wa sila makot-kuot ug wa sila kwarta kay ano kung ada ka sa bukid guys wa kay kwarta naay makot-kuot ni man yung mga sudan like mga utanon, mga dagutmon sa bukid kay makut-kuot man pero naluoy ko guys sa mga tao nga nangabaho sila guys especially sa mga city sa mga Manila nga wala trabaho so naluoy ko nila guys kay di na rin guys may trabaho dyan wa kay pagkaon example na kasi yung kuan guys kay quarantine ka or di kuan nagjong na barangay kay isik o sa nang kuan na isikyo kanang bawal balong gas-gawas bawal mangita og mga kwarta. Naputod guys kina niabot diri kan Tagalusong igsoon sa ati. So magtiwas taron mo lagi ra naluoy ko sa mga tao guys nga taas Manila. Nga way trabaho kay luoy ba jud guys di ba lima tumapud sa Manila sa way kwarta. Anang sila karon ang need sila og kwarta karon sa Manila. Pero para na ho guys mo pili jud ko kuan gugma. Ay, ano guys, ang gugma is maka-form og kwarta. Gugma ko guys, kay ano, except di gugma guys, ka nang marag magkubuhubo na, baka wala na guys. Gugma ka ng friendship, mga, ay nga na, marag na ba, gugma. Gugma ko karon guys, kay. Gugma guys, kay. Dumi ni parisag kape.
gugma ko kay ano. Pero kung gugma po ka guys, unsa wa pay kwarta, lain po ka adyo nga. Nabatiyon nga, bahalag saging basta labing. Bahalag saging basta labing. Okay naman nga na guys, karang naikuan. Bahalag saging basta labing, pero lain po ka adyo guys, usig saging kanunay, oy. Atong tiyan nagbitok mang gidaguo. Na, gugma lagi mo jag gugma niwa ang resulta sa mga lawas, grabe. Unang need po siguro kwarta guys, siguro po, og magugma. Pero wala gina atong content karon, asa mo gugma or kwarta. Diya ako naglibog po guys, bro. Gugma siguro ko guys. Uy, kay marag lami siguro po gugma, di ba? Kay og gugma guys, dahil gugma mo nagpujo mo pamilya, diya ma-apply mo og trabaho. Wa po kay requirements, mga requirements nga kwarta. Lisod ka adyo pod. Pero ug atong ikuan guys, ikumpara ag Manila or city or sa bukid, gugma ag bukid ngano bisan wa kay kwarta guys is bukid daghan nga makuot ug wa kay pangaplayan ari kas tanom kay way kuan requirements ang tanom ang mag na requirements ang tanom may requirements tanom ang mag-need nag biodata ng tanom di man laro tagod biodata na di man biodata why biodata na ani wala biodata basta kamo na juga magwantas init ug kakapoy ug kakuas mo nga kabukugan na kay mga insecticides sa imong mga kabukugan kada na nimo sa bukid. Pero gaari tas kuan guys Manila or city nya gugma sila Arkansas sila guys gugma na sige himog bibi nya naghimog bibi way ko gagatas bay bugas kay kuan mo na og papilion ko og atugos mo na nagpujo karon pilion na ako ana kwartas Manila uban guys Manila guys kanang di man sa manahan guys kay Manila kay dakilang nga daghang mga magnanakaw mga kawatan guys baka na mga tulisan at Manila guys daghang mga tulisan anak manang kwarta dili adto pero ares bukid guys tagsara man guys mga kawatan tagsara pero libog adjug sa ares bukid guys di pod kanunay na kawat tagsa ra pod kay kung sabi lang kawat mo diri sabi ganun nga may mga trabaho diri mga tao diri di ba so uy tawag kos talom itawag nga na guys mahal ako ayay guys magmukbang tag karne ka mo nga magugum hindi na dito ta magdiwas guys mag kaon sa kong karne na ho ay imong panihapon wa na Hindi lamang. Dali, ilo. Ilo mo. muna kagkaon di ay saw na laman ta Kinapay gihatag kung mana. saw na laman di ay ta ngayon nang igabait sa naman eh So karon guys, welcome back to my channel again. So karon guys, nakita mo jud ninyo guys nga kuan, nakakaon ta didtong maadyon dito sa lingan nga kitawag mo ko nanay kay ay ganyan dai guys, kidakos ang kasyan nga bambam na kuno, bambam na kuno, bambam na dis. Na may ko diri guys celebrating guys baka kanang ilahang berhen. So karon ang last, so nagpakaon sila karon so kidako gali na so ako ni kujo kay init ka adyon ja, wa po guys, I'm not feeling well right now. Guys. Ako feeling ba mo surusuroy so manang wa ko ni uban sa lagma po guys ug kuan po nagrasyahan po gay na mapag-uli nila akakaon day po ko na manang karon di lang ta magpadayon sa ato ang mukbang hatapan kay so sa baa ba nimo no ka to na gawas adto sa baa mo so karon guys di na ta mo padayon sa tuang mukbang sa tong pan kay nabusog naman ko guys o ikaw pansit so naput ni murag lami ka murag apritada lami ka adyo so ni pasalamat ay kung tells di sa silingan tigumang ang lula nagpasalamat ko na busog po ko guys so mga guys papitag gugma or gugma ba ko ng kwarta so karon guys nama ko sa bukid ron so gugmang awa bahala gwa mo'y
kuan kwarta basta man higugmaay mo abot ra ng kwarta in the right time, di ba? So mga to guys, siguro ang share po ninyo kay pamateling ako karon tong vlog ko kay limaro ilang manok ka. Ay! Ay! Napuno. Wala ding iro guys. Ay, langkat mo ko na na eh. Kuhan? Grabe tayo kayira ka. Kamauna ka mo. Gukod ng manok. Ihawon dyan mong liog ron. O gigutom ka dyan ng manok ko na. Piso para ba ni iso? Al iso. Ali iso diri iso doon na. Kaya hindi ka kan units. Itagir na. Iso. Ikaw ha? Na ha? Ikaw dyan na. Ulitan kag sidak nga ni mong uro na ha? Kamauna ka mo. Dakop og manok. Usig na. Kuhaan ka na kinabuhi ron. So mo to guys sa bakas. Mao dito guys, ang manok ko kagawas kanang best tayo nag-aras portahan mao di ay to kanang kamo dak nga ni mong uron. So more to guys atong vlog today sa unta na muutbod mo nakahatag ko ng og inspirations and jong kinabuhi. So daghang salamat guys to this vlog. So amping kanunay guys sa anjong kinabuhi. Atong kinabuhi karon kay marag ni angat-angat na gato ang mga cases. Asa sa palabyon jay, asa tong palabyon jay kanang murag ni pambot ni murag padung parking pambuta. Ay dagat diri ka na ng pambot. Asa sa labyon. So, para to guys atong vlog today. So I hope na nakatag ko rin og kalingawan, ug nakatag ko rin og inspirasyon, ug nakatag ko rin og motivation nga mga mensahe diri na ho. So mo to guys, bito guys. Ang aho lang guys is kian laran is gugma guys. Tinuuray nga gugma kay kanang kwarta guys. Makita na mo na tong kwarta guys. Makita na mo na siya in the right time. Basta ato ang importante karon is ang gugma nato sa important usag-usa. Bisan how many times kay magkuan mo guys. Kaning ana magrealize. Natural naman sin po na guys magrealize ang pamilya, mga friends, mga ana, mga barkada, pero ato pang hugto ng atong paghigugma ay sa usag-usa. So mga tao guys. Bisan di mo kaila guys, pero kaba mo guys bisan injong kadugo or injong mga kuan, injong mga sister or brother, sila mismo ang mo push ninjong paladyo. Pero ang di nun kadugo nimo ay mo suporta og kaaso nimo. Kasi di mo kaila, di mo kadugo pero nagsuporta siya nimo tarong. Mao po ni guys no. Barang po. Pero atang lang po. So, para to guys, ug salamat og see you for the next vlog og kita-kita ta pohon hangtod sa higayon. So, salamat guys og din matapos og ato ang vlog today nga gugma o kwarta. So, this is Kuya Renz og bye-bye. See you for the next vlogs.